Birheng Maria, iampuno kami sa mga panulay, panlabanan mo kami. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Sa ngalan ng Samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Atong gipasidunggan karon ang mahal nga Birhen Maria ining adlawng Sabado. Uban kaniya atong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan. Mahunong naunta ning mga inhustisya, labi na ning pagpinatyanay o gubat. Ang ato sad nga mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi, pinaagi sa pagpamalit aning ato mga slots, hatagan unta sa tinuod nga kalambuan o kabalaan ang ilang mga kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Maluluyon nga Dios, liguna ang among kahuyang aron kami nga naghandom sa santos nga inahan sa Dios, makaligkawas sa among kasalanan ug mga kalapasan tinabangan sa iyang mga pangamuyo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Levitiko. Dito sa bukid sa Sinai, ang Ginoo miingon kang Moises, pag-ihap kamog 7 ka semana sa mga tuig, nga sa ato pa makapito pilua ang 7 ka tuig, aron sa ingon mahimong kapatan og 9 ka tuig, ang 7 ka semana sa mga tuig. Ug sa ikanapulo nga adlaw sa ikapitong bulan, nga mao ang adlaw sa pagpapasasala, patinguga ang trompeta o kusog kaayo sa tibuok ninyong nasod. Balaanan ninyo ang ika-5 nga tuig ug pahatagi o kagawasan ang tanang mga malupyo sa tibuok ninyong yuta. Panahon niining tuiga, ang tanang kabtangan nga nabaligya, mahibalik ngadto sa karaang tag-iya niini o sa iyang mga sumusunod, ug bisan kinsa nga gibaligya niingon nga ulipon, mupauli sa iyang banay. Ang ika-5 nga tuig, maoy tuig sa kalipay alang kaninyo, ug niining tuiga ayaw kamo pagpugas, ni mag-ani sa mga nanubo nga itanom, ni mamupo sa mga ubas sa parasan nga wala pulungi. Balaan ang maong tuig alang kaninyo, sanglit tuig man kini sa kalipay, ug ang makaon lamang ninyo maukadtong makuha gikan gayod sa uma.
Niining tuiga, ang tanang kaptangan nagibaligya mahibalik sa karaang tag-iya niini. Kung magbaligya kamo og yuta ngadto sa inyong isig ka Israelita, ug kung mapalit kamo og yuta gikan sa inyong isig ka Israelita, ayaw kamo paglinimbungay. Palita ang yuta sa inyong isig Israelita, pinasikad sa gidaghanon sa mga tuig, sukad sa katapusang tuig sa kalipay, o gibaligya usab niya kini kanimo, pinasikad sa gidaghanon sa mga tuig, nga kini maoy abot. Kung daghan pa ang nahabilin nga mga tuig nga may abot kini, nan mahal usab ang inyong bayad niini. Apan kung diyutay na lamang ang maong mga tuig, barato usab ang inyong ibayad niini, kay ang iyang gibaligya kaninyo, mauman ang gidaghanon sa abot niini. Busa ayaw kamo paglinimbungay, hinunua, kahadlukin ninyo ang Dios, kay ako ang Ginoo nga inyong Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. O Dios, magdaaygon ta kanimo ang tanang mga nasod. O Dios, magdaaygon ta kanimo ang tanang mga nasod. Kaluy-anon ta kita sa Dios, o bendisyonan kita. Ipadan-agon ta kanato ang iyang naong. Mahibawanon ta ang iyang dalan dinhi sa yuta. Og diha sa tanang mga nasod ang imong kaluwasan. O Dios, magdaig unta kanimo ang tanang mga nasod. Maglipay unta ang mga nasod ug magsadya, kay nagamando ka sa kanasuran diha sa kaangayan. Imong giagak ang mga nasod dinhi sa yuta. O Dios, magdaig unta kanimo ang tanang mga nasod. Ang yuta mihatag sa iyang mga bunga. Ang Dios nga atong Dios, nanalangin ka nato. Panalanginan unta kita sa Dios. Ug ang tanang kautlanan sa yuta, mahadlok unta kaniya. O Dios, magdaig unta kanimo ang tanang mga nasod. Alleluia,
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Niadtong panahona si Herodes ang nagmando sa Galilea, nakabalita mahitungod kang Hesus. Siya maugayod si Juan nga magbubunyag nga nabanhaw. Giingna niya ang iyang mga opisyal. Kini ang hinungdan nga kining mga gahuma anaa kaniya. Kay si Herodes maumay nagsugo nga dakpon si Juan o gapuson o prisohon. Gibuhat niya kini tungod kang Herodias, ang asawa sa iyang igsuon nga si Felipe. Kay si Juan nga magbubunyag nagpunay man god og sulti kang Herodes nga dili matarong nga mga asawa siya kang Herodias. Si Juan buot patyo ni Herodes apan nahadlok siya sa mga Hudiyo kay sila miilaman kang Juan nga usa ka propeta. Sa pagsaulog sa adlaw nga tawhan ni Herodes, misayaw at tubangan sa tanang nanambong ang anak nga babae ni Herodias. Si Herodes nahimuot pag-ayo, busa misaad siya kaniya sa pag-ingon, ipanumpa ko nga hatagan ko ikaw bisag unsay imong pangayoon. Sinugyutan sa iyang inahan, miingon siya kang Herodes, ihatag kanako karon dayon ang ulo ni Juan nga magbubunyag nga isulod og bandihado. Nasubo ang hari apan tungod sa panumpa nga iyang gihimo at tubangan sa tanan niyang mga dinapit, misugo siya nga hatagan ang dalagita sa iyang gipangayo. Busa iyang gipapunggutan si Juan didto sa presuhan. Ang ulo gidala diha sa bandihado o gihatag ngadto sa dalagita o gidala niya kini ngadto sa iyang inahan. Unya miabot ang mga tinun-an ni Juan og ilang gihipos ang lawas ug gilubong. Human niini giadto nila si Hesus og ilang gisuginlan sa nahitabo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Sa bag-o pang nalingkawas sa kaulipnan ang mga Israelita, gikan dito silang kaulipnan sa Ehipto, unya naabot na sila sa yuta nga gisaad. Ang instruction sa Ginoo kanila, wala pa sila kasulod, giingna na sila nga matag 50 ka tuig kinahanglan ibalik sa normal ang tanan. Mao na ang atong gibasihan karon, Jubilee year, tuig sa kalipay, tuig sa pagmaya. Mao nang niingon ta sa ato diring tubag sa Salmo sa to, O Dios, magdaig unta kanimo ang tanang mga nasod. Maglipay ba, magdaig sa Ginoo. Kanus man na mahitabo kung mabalik sa normal ang tanan. Munang niingon diri kadtong mga yuta nga gipamaligya, iuli na sa tag-iya, original tag-iya. Kadtong mga kabit, iuli na sa original nga tag-iya. Nindot no, kamo mga asawa, iuli inyong bana human sa 50 ka tuig, sugot mo? Iuli man, uli. Kanang mga naprinda, iuli. Ang mga utang, papason. Okay mo na? May lamos utang. May unta karon Jubilee year man ron, nga napamantay utang nga 70 million kanindot untag papaso na no. Pero kuyaw sa giuli sa tag-iya kini mga yuta niya simbahan ato ra ba ning gibayran niya
iuli sa tag-iyawa na sa tay simbahanan. Unsa may pasabot ni ini nga dinhis kalibutan naagid unta ang paghigugmaay. Kana bang ibalik gyud nato sa original nga pagtinagdanay ang atong relasyon nga kitang tanan managsuon, nga sa atubangan sa Dios kitang tanan managsuon. Sige, ligay mong tupad ing naigsuon ta. Ina ko no, igsuon ra ta. Kana bang dili na bitata mag-iyahay? Tanawa diri sa atong ebanghelyo si Herodes nga dili gyud makig-uli, dili maminaw sa tambag sa usa ka sinugo sa Dios nga si Juan. Nisangko gyud pinatyanay, napunggutan gyud sa liog sa ulo si Juan. Kay kani manggong atong pag tinagdanay nga dili inigsuon, musangko gyud pinatyanay. Una ngato karong kalibutan nagsigig pinatyanay. Hasta gani mga inahan mupatay na sa ilang anak. Nahitabo na gyud tong giingon ni Kristo, ang inahan, ang ginikanan muunay patay sa ilang anak. Niya ang anak sad mupatay sad sa ilang ginikanan. Basta di na ta maminaw sa Ginoo. Ug unsa man roy pinaka ngilo kayo nga pinatyanay sa ang ginikanan mo patay sa anak, kana gyung abortion. Grabe kayo ang abortion karon. Nya sundan ang sana sugdan na siya pinaagis paghuna-huna nga kini ra gyud gidaghanon sa anak, duha ra gyud kabuk akong anak, kay ang kwarta nako dili paigo nga igasto kun mudaghan ang akong anak. Mo na nanagani ikatulo ngadto sa babaw ako na ng patyon. Ana ilingay mong tupad na wala pa kay gipatay nga anak. Nawa kay gipatay anak. Wala bantay ka diya. Kana ding mo inom kag pills, wa din na nimo patyay mo untang anak. Gipatay. Kana ding mo butang kag ayudi, gipatay na nimo imong anak. Kanang magpalaygit ka, gipatay na sad nimo imong anak. Gamit ang mga kondom, unsa pa na, mga withdrawal, gipatay na nimo ang similya nga unta himuon sa Ginoong mabungahon dinhis kalibutan. Pasabot kada Jubilee year naagid ning pakig-uli nato sa Ginoo ug sa atong isig katao nga ang kabubuton sa Ginoo mao gyud matuman dili ang ato. Kay ang original gyud nga nagbuhat sa kalibutan mao man ang Ginoo, mosunod ta sa kabubuton sa Ginoo. Mo nang gitudloan ta pinaagis kinabuhi sa mahal nga Birhen Maria. Kana bitang moingon ang mahal nga Birhen, matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Pagkaninduta gid ana, no? Gilingya na sa imong tupad. Ing nagusto ka maliwat ni Mama Mary, nangandoy ka na. Minus kay tagpangandoy. Ang ato nung pangandoy, sus, mulampos unta ko. Mulampos unta ni akong anak. Makakwarta unta mi. Ana, sige lang kita, ana. Pero ang pagtuman sa kabubutos Ginoo, murag dili kayo ta interesado. Nya maura ba na the best? Nga naman, kay kung ang kabubuton as Ginoo mo itong sundon, kada adlaw mo na itong sundon, ang atong kinabuhi, malinawon. Wa na ng pagpamakap, wa na ng pagdumot. Malinawon. Ikaduha, malipayon. Ang kabubuton sa Ginoo, magsigig hatag og kalipay, pananglitan, kanang niingon ang Ginoo, kung kamo magpahulam, ayaw na mo paningil og bayad. Ang sama na, makalipay na, makaguol. Ay mo pangatog, di ay paminaw mo. Ang sama, makalipay na, makaguol.
Kung ikaw mo ay nagpahulam, nya di ka maningil og bayad, malipay ka o maguol? Ang nanghuwam, mayingon ka, ang nanghuwam, pader, malipay to niya ako. Oy, ayaw gi-underestimate ang saad sa Ginoo. Nya niingon ra ba sa ubang mga statement din sa Ebanghelyo o sa Salmo, ang Ginoo na hinumdom sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. O kung sa may saad sa Ginoo, kung kamo manghatag nga dili na mangayog bayad, ang inyong amahan nga nagtan-aw sa inyong gibuhat, muhatag ninyo og gatusan kapilo og unsay inyong gihatag. Mao na siya. Mo bitang nalipay kong magda ko aning 70 million kay akong ibaligya ang mga slots, kamong mupalit og slot, apil na sad ko kay mupalit man sad ko ani. Ang mahitabo, ulian ta sa Ginoo og gatusan kapilo. Nya kanang dili mamalit, unsa may mahitabo? Ha? Kusga. Uy, uli. Kamao bitaw ta nang multiplication, ka simple multiplication, 100 man ato per slot. Og mopalit kag usa ka slot, nya i-times 100. Pila may iuli sa Ginoo nimo? Okay. 100 times 100. Pila may mabalik nimo? Kusga ba? Di mo kamao? Pila? Hangad-hangad pas atop. Naaday calculator. Ibalik lagi sa Ginoo gatusan kapilo. Nyag mapalit kag usa ka slot, nya i-times na niya 100. Pila may mahitabo sa imong 100? Mahimong 10,000. Kay upat naman na kasiro. Kuag tulo, 10,000. Unya ron kung dili ka mo palit, nya karong buntaga, i-times sa Ginoo ang tanan. So, 0 ka. 0 times 100. Pila man? Okay, bawo man dahil mo. 0. Nara. Mauna siya. Kasimple ra gyud kaayo. Pero kay kuwang mantas pagtuo, maunang mo ingon ta, di na tinuod, ingong Father. Pero pangutana mo sa tanang na malit. Pangutana sila. Unsay inyong na-experience. Lain-lain lang. Kaya ang Ginoo, kung iya na ning i-multiply, lain-lain man ang iyang paagi. Naiusahay, material. Nasa usahay, psychological. Nasa usahay, social. Naiusahay, emotional. Lain-lain lang. Nainiingon ako, Padre, sa una, nagdepresyon ko. Sige kong palit ni mong slot. Nawa akong depresyon. Kanang depresyon, kabayaran dahil nagkwarta. Kabayaran, sige kag palit o kanang naang maintenance, pero mag-anam kag ka, ugno. Pero kwaon as Ginoo, kadakong grasya na. Padre, sige mig-away sa kong asawa, sa una, sige gimig-away, tungod aning kwarta. Nya karon sige na kong palit og slot, wa man mausab ang among kwarta, pero wa na mamiaway, malinaw naman mi. Kabayran bago nagkwarta ng away sa pamilya? Di kabayran. Sa'yo pangutanaha. Kabayran bago nagkwarta ang kalinaw sa pamilya? Di, kadaghang mga dato diha, wa na magtagdanay, na magiuban, dagko kay balay, dako pa ning atong simbahan ang ilang balay. Pero ang asawa, to as pikaside, ang bana, di as pikaside. Ang mga anak sa to as pikaside. Way tagdanay, kanya-kanyang kusina. Pero usa ka balay, dako kayo, magtanaw kaslayo. Mingon ka, hala kanay sa balay. Pero ang nagpuyo, nagbinungulay. Wa din na. Pero magsige na sila palit og slot, sige palit og slot, magtinagdanay na sila. Moingon ang bana, day, pila na napalit ni mong slot. Siya, nakapalit na ko mga 1,000 ka slots. Siya, alkansi, day ko nimo, punanin ako kay 500 pa man akong napalit. 1,000. Sa dato man sila. Dato man. Niya, ang Ginoo mo, hikap mo na silang kasing-kasing. Anugon sa inyong kwarta, nga nakapabugat sa inyong kasing-kasing. Hala, palit mo slot.
haron tagaan mo grasya. Muna nga tong slot karon ang title kay Grace. O unsay meaning ani? God's reward and complete elation, complete joy. Pila na may atong halin karon? Ang atong halin niabot nag 23,021 ka slots. Naapay 676,979 ka slots na available, tag 100 pesos per slot. Nya naa ni 70 slot challenge nga 7,000 per challenge, 98 na sad ka challenges ang atong nadawat. Pakpakan na sa nato ang namalit. Praise the Lord. Di ni kabayrag sapi kanang complete elation kanang complete joy. Kana bang malipay bitaw ka way hunong-hunong 24 hours or 24/7 pag kanindutaan ang kinabuhia, why billions of dollars nga makabayad ana just to experience complete joy. Ang Ginoo ra gyud mo na dunay jubilee ang atong kinabuhi basta na ay Ginoo. Nya unsaon pag abot ana sama ni Juan nga magbubunyag, sama ni Moises, sama sa mahal nga Birhen Maria o sa mga santos, sige lang kitag buhat sa kabubutos Ginoo. Muna ako, ibalhin ko dito sa Compostela karong Pitsa 5, pila na lang kaadlaw. Duha na lang, way labot ning adlaw, o buhi pa ko. Duha na lang kaadlaw. Nya, sa may mahitabo, na ay atubangonon nga challenge na sad. Pero dili ko mahadlok ni ana tungod kay naaman mong akong mga online o territorial parishioners. Pakpakan na sa nato ang namalit, mga online and territorial parishioners. Basin karon nag-andam pa man ko sa akong comprehensive report. Basin ugma adlawng Domingo katapusan akong Domingos pagmisa dinhi, isip inyong parish priest, muhatag ko kaning gitawag summarized report sa atong total cash in o total cash out. Sugod ko ni abot dinhi atong August 2019 hangtod karong August 2025. Kanindot magtan-aw lagi ko murag nindot kaayo ang nahitabo. Kahibaw ko nga bisan asa pa ko, basta maghimo lang yun ko sa akong pagkapari, munindot sa gyud ang hitabo. Nya kamusad, og mamalit lang gyud mo slot, tabang lang gyud mo simbahan, munindot sad ang hitabo sa inyong kinabuhi. Unsaon ganito pagpalit og slot, kibaw na mo, palita dinhi sa atong opisina, or wa na ta dinhi, alaadto lang sad mo dito sa Compostela. Dito mo pamalit, pero niya din mamaligya gyapon kay ingon maning taga San Vicente mamaligya gyapon sila slot. Diha mo palit og slot sa namaligyag slot. Unya ang pinaka nindot iagi lang gyud sa atong official nga kaning dawatan ng kwarta, atong bank accounts, ang atong GCash accounts. Karon open na ang akong GCash account, kutob ni sa 500,000. Unya kaning kwarta padala ihatag ngan hinato, madua makas abroad o niya dinhi kwarta padala i-address lang sa kungan or bisag kinsangan dinhi nga naa sa ato karong ipakita sa tong screen. Unya ang Western Union ayaw na lang na iagi diha kung inyong ipadala nako kay gi-block nako sa Western Union. Sad to say, no, dili nako makapasar sa ilang standard tungod kay daghan over na kaayo ang nadawat nako nga kwarta. Di man sa sila motuo nga wa ni nako gamita, ila man ko nganlan og scammer. Sige lang, ato na lang ang dawaton kay standard man sa nas kalibutan. Muna ang kalipay mga igsuon, dili nato mapalit og kwarta. Ang tinuod nga kalipay labi na gyud ang kabalaan sa kinabuhi, matagamtam lang sa mga tao nga magtuman sa kabubuton sa Dios. Si Herodes na disturbo tungod kay nagbuhat man siya sala. Bisag dato siya kaayo, bisag siya maoy hari niadtong panahona,
nadisturbo siya. Pero ang iyang giputlas liog malinaon. Wa magyaw-yaw dito sod sa prisuhan si Juan, si Jesus pod nagilansang sa cross malinaon. Wa magsigig syagit-syagit, wa magsigig hilak-hilak nga kanang nagmahay, malinaon. Nganuman gipuno sa Ginoo sa kalipay ang ilang kasing-kasing. Kita sad mao sa nay atong bation. Sige, last na lang lingi sa imong tupad. Lingi ba? Ing na sugod karon, labat nako na sugod karon ako na jud kang lipayon. Na ako na kang lipayon. Sige, manindog na ta katong mulipay sa iyang isig katao. Mga igsoon, uban sa matinud-anon o mapaubsanon nga kasing-kasing, atong ipadangat ngadto sa atong langitnong Amahan ang atong mga panginahanglan ug moingon kita, makagagahom nga Dios, dungga ang among pagampo. Makagagahom nga Dios, dungga ang among pagampo. Nga ang simbahan mabag-o og matinud-anong mosaksi sa tukmang mga mithi sa kinabuhi, sa ingon matabangan nga matukod ug mapabangon ang nahunlak nga kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Makagagahom nga Dios, dungga ang among pagampo. Nga ang nakigubat nga mga nasod, makakat-on pagpuyo diha sa panag-uyon ug panagtinabangay, aron makabot ang kalinaw sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Makagagahom nga Dios, dungga ang among pagampo. Nga sa tibuok natong kasing-kasing, musuporta kita aron matuboy ang kamatuoran ug mabatukan ang sekretong mga paglimbong sa dautan, magampo kita sa Ginoo. Makagagahom nga Dios, dungga ang among pagampo. Nga ang mga masakiton makadawat sa Dios nung kahupayan gikan sa mga tao nga nagatiman kanila, magampo kita sa Ginoo. Makagagahom nga Dios, dungga ang among pagampo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga babayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Makagagahom nga Dios, dungga ang among pagampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Makagagahom nga Dios, dungga ang among pagampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pagmagrasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Makagagahom nga Dios, dungga ang among pagampo. Nga ang mga matuohong mitaliwan na makadangat sa tunhayng puloy-anan nga gisaad kanila, magampo kita sa Ginoo. Makagagahom nga Dios, dungga ang among pagampo. Makagagahom nga Amahan, dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Take and receive, O Lord, my liberty. Take my will, my mind, my memory. All that I have, you have given all to me. Now I return it to be governed by your will, to say the word to me, at once I will obey. Your love is wealth enough for me, or else will I forgo.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagkaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, kami nga nagpasidungog sa inahan sa imong anak, nangayo nga mahimo unta kami nga halad nga way katapusan alang kanimo gumikan sa imong grasya. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo na gibayaw adto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, ug nga magadaig kami magpasidungog ug magsangyaw kanimo diha sa paghandom sa bulahang Maria kanunayng Birhen. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo, ug sa way pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga way pagkapalong nga mao si Hesukristo among Ginoo, ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Husana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Jose ang among obispong tigdumala
ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namu gana sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong hindi sa yuta maigun sa langit. Ang kalanuna mo sa matagadlaw, ihatag ka namo karon adlaw. Ug pasaylo kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Inunuan, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang kahugan, himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Mana sa kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw.
Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay mo kalawat kanimo, apan pamulong lamang pamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos na nakalimo, bulat ka sa mga babae nga tanan. Bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iyampo mo kami mga makasasala, karunok sa takna sa kamatayon. Karunok sa takna sa kamatayon. Magampo kita. O Ginoo, kaming nangalawat sa langit nun nga sakramento, nangamuyo sa imong kaluoy. Kami nga nagpasidungog paghandom kang Maria kanunayng Birhen sa among pagsunod kaniya, makahimo unta pag-alagad ingon sa angay sa mga misteryo sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon, mao ang kalinaw nga Dios nun. Mahitabo ra ni siya kon sama ni Juan nga magbubunyag, magsunod gyud tas kabubuton sa Ginoo. Salamat ninyo nga nagsunod sa kabubuton sa Ginoo, nga nitabang gyud sa ato dinhing mga panginahanglan. Pinaagi ani ato mga slots. Palit mo kanunay, bisag tagsa lang ka slot kada simana. Kitang tanan, magdungan tagpalit kada simana, 100 pesos ang atong grace. Nya kung ubay-ubay kag pundo, hala palit og challenge, tag 7,000 per challenge. Nya support mo kanunay sa atong YouTube channel, kaning Padre Siano Ubod, na aniroy mga subscribers nga mga 259,000. Nya sige lang yung view, like, share, subscribe ang mga bag-o. Nya siging expand sa atong mga kaning tao nga atong paambitan sa atong humili o sa atong mga misa. Nya makatabang sad ni para sa atong parokya kay maka-income man sad ta sa YouTube o magamit nato sa atong charitable expenditures. Salamat kayo. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manasab kanimo.
og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Maria, babay sa pag-ibig